lahi na sila. Ya kani mao na niya ato ang sus. Ya karon ato ni siyang sit aside. Sit aside sa nato kay atong hiwaon ng ato ang gulaman. Kani nasad. Ato na siyang sliceon ang atong gulaman. Naay mais. Namilit ang ubang mais. Mura siya nadaghan na tubig guys, kaya naraglata ra siya ba? Nalata ra siya. Ay! Hindi ba? Ang mais wala kay ni kuan ni dikit. Daghan na kay mais. Siyang ganun yun. Luto na guys. Ato na may pabugnaw guys. Ya puno man kayo aning topper. Ako lang gibalhin diri sa cup. Para dili siya mag-awas-awas. Diba? Ug karon guys, ang hugason na siya itong atubangon. Kaya na nang siya dagang hugason kaya nagbuhat ng tagkuan, nagbuhat ng taggulaman. Malaki na siya makahugas. Ako na siya niya ito atubangon guys, ang hugas na sad. Kaya man naman tagluto. Ato rin garip. Para inagmata nila, nangatog pa mga kauban guys, inagmata nila, pwede na kayo silang mukaon. Ato. Sakto na sad kayo may bugnaw na. Ya karon, hugas-hugas na sad ta. Kaya naman jud tay gamiton sa ato ang ipangluto. Atong ipangbuhat. Ya wa man tay masugod pa hugas da. Ako lang say hugas. Kaya may masugo, kaya nangatog pa man sila. Suluhon ko ni tanan.